What's up? I'm back. Maestro Bisaya of Mental Comprehensive High School. By the way, so before ko mag-start, nagpasalamat dahil ko sa mga nag-like, nag-share, o mga viewers na ko at the same time kato mga nag-subscribe. So, kung wala pa, like na, share na, o subscribe. So, kagalinang buntag, ang hitabo is, so nagpangutan ako sa, since online, modular man ni karon, so nagpangutan ako sa mga estudyante regarding sa mga lesson. So, naibalaan ako nga na medyo naglisod sila or nakalimot na sa mga buluhaton or buhaton aron ma-simplify itong mga equation dito nga kailangan nila himong standard form sa quadratic equation aron ma-identify kung quadratic ba siya or dili. So, naka-decide ko together with Sir Gabby Patosa nga akong editor sa akong video, ngayon siya nga mas maayo nga magbalik kami sa basic, especially sa pag-identify sa mga algebraic terms o sa mga operations na kailangan ganito sa pag-simplify para mahimo siyang quadratic equation. So, once again, next room Bisaya, ang watch and learn, and God bless. So, paabota ang so, asa man ta mag-start? Actually, atong balikon og ila-ila ang gitawag nato algebraic term. So kagahapon nalang ko i-correction sa algebraic term. So kagahapon ako i-correction di ba nako example gahapon nga 5x squared. So akong balikon kaning 5 mao din siya gitawag og coefficient. Coefficient. So constant man to ako nabutang diri, medyo lisod sa sabton. So kani gitawag siya numerical coefficient. Kani ang tawag sa iya is variables. Kani siya ang tawag is exponent. So ako lang nang i-clarify og maayo no. So makita na to diri nga ang isa diri ka algebraic term, it is consist of coefficients, particularly numerical, and we have also the literal or the letters which is known as variables. Ug ang kaning number nga naa sa taas, ang tawag sa iha is exponent. So kanang importante man kaayo ni siya tungod kay ang ato ang next topic man karong gabi una is karong adlaw is i-identify nato ang gitawag nato like terms o and unlike terms, no? Duha ato identify karon like terms ug unlike terms. So kani kay kuan pa man ni siya, single pa man ni siya nga term. So ato sa identify ang mga parts, coefficient, variable, and exponent. So kung maghisgot ta og like terms, naa tay dapat timan-an. So nganong ato maning timan-an ning like terms ug unlike terms? Kay kung mo-proceed naman gud ta sa pag-simplify unya sa atong quadratic equation, kailangan man gud ato ipang combine ang mga like terms. May ilahi po nato ang unlike terms. So before that one, ato sa gilahon kung unsa nang gitawag nato like terms ug unlike terms. So natay tulo ka factors no nga kailangan timan-an kung matawag nato siya nga like terms. Primero, so natay duha diri, 3x squared o 5x squared. So unsa ato pag-determine nga like term siya? So simple lang kaayo. Nasa rules. Ang like terms daw is based sa algebraic equation, algebraic term I mean, matawag lang ang duha ka term as like terms kung same ang ilahang variable. So mga same, parehas sila variable. At the same time, same sila og exponent, same exponent. So dili tulo duha ra di ay, no? So naay duha ka rules nga dapat kato timan-an aron makabalo ta nga like terms ang duha ka algebraic term. So diri atong identify, makita nato diri nga maskin pa dili sila parehas og coefficient, 3 man og 5, pero kay same man ang ilang variable x and then same pod ang ilang exponent, so matawag siya og like terms.
the same time diri sa pikas makita ato nga although dili sila parehas og coefficient, wala man ay appeal sa ato ang rules. Ang coefficient, ang ato ang rules lang is matawag sa like terms kung same variable and same exponent. So here makita na to nga parehas man sila y, tapos wala tay nakita nga exponent pero considered na siya nga nay 1 diha, so dato pa matawag siya og like terms. So mo nay ilhan na to kung like terms. Kung saan pagkabalo to kung unlike terms. Ang unlike terms pod is ingani. Example, 5x squared. 3y 2x. So kung ato i-compare ng duha, dili makita sa kong mic, sorry kaayo, no? So gamay ra man kay na akong table. Anyway, kung makita naton duha, parehas lagi sila coefficient pero wala man ay appeal sa rules. Kay matawag lang nato siya like terms kung same variable and same exponent. No? Same exponent like terms. Pero diri tanaw na to mahulog siya sample sa unlike terms tungod kay although same ang ilang variable pero tanawa ang exponent. Di ba dili parehas? That's why matawag sa og unlike terms. Another thing, dili sa ikaduha to ka sample. 3y and 2x, no? 3y and 2x. So, laro kayo, dili man sila same ang variable, so automatic unlike terms, no? Kay dili parehas og letter nga tupad sa bawat number. So, nganong ato maninggitan-aw tungod kay mao ni atong gamiton paabot sa pag-simplify didto sa ato ang quadratic equation. So, atong balikon, ang sa algebraic term natay duha, like terms o unlike terms. So kani mao mo guni atong gamiton unya sa pag-arrange sa ato ang sa ato ang quadratic equation into standard form. Kay namagod sa rule sa algebra ang pwede lang nimo ma-combine is or ma-combine tawag natong ma-add or ma-subtract is katong like terms. Ang unlike terms is kopyahon lang nimo siya, di na siya nimo pwede siya add or subtract. Ang atong next topic ani is ang operations of algebraic terms, no? Di mo man to atong gamiton pag identify or pag simplify sa quadratic equation. So, sabon nako timan ni ang rule sa like terms dapat same variable and same exponent. Timan ni